buntag na usab mga kaigsunan sa kadakong higayon usab nga gitugot sa Ginoo. Karon nga adlaw makahimo kita pagsimba ngadto kaniya, makahimo kita pagpamalandong sa iyang mga pulong. Adin gusto niya nga itudlo alang kanato. Igsoon, andam na ba ang imong kasing-kasing, imong panghunahuna nga pagatudloan sa pulong sa Dios? Ako nagapanghinaot nga samtang mag-auban kita nini nga kabuntagon sa paghimo sa pagdaig ngadto kaniya, sa paghimo sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Ikaw sa imong kaugalingon mamalandong, maghatag og kaygayonan nga ang balaan nga espiritu mo ay makigsulti ka nato, makig-istorya ka nato karon nga kabuntagon. Atong isalig ngadto sa atong buhi nga Dios, nga atong kaugalingon, unya magkapangayo kita og kaalam ngadto kaniya. Una kita mamalandong sa pulong sa Dios nini nga kabuntagon, o una kita sa mga pag-ampo, mag-ampo kita. Labing gamhanan nga Dios nini nga kabuntagon. Ikaw adin tagiya sa among matag usa kinabuhi. Ikaw ang amo Ginoo Dios nga gipasidunggan. Ikaw lamang ang angayan sa tanan ng mga pagdaig, mga pagpasalamat. Salamat adin sa tibok semana ikaw naghatag og proteksyon, luyo sa among mga trabaho, wala mo kami pasakdi, luyo sa among mga kakulangon. Ikaw Ginoong Dios ang nagahulip niini. Luyo sa among kaluya, ikaw Ginoong Dios ang nagarinyo sa among matag usa kusog. Luyo man sa among mga panginahanglan financial, ikaw Ginoong Dios nagatabang kanamo sa among mga problema diha sa among palibot, ingon man sa among mga silingan, sa among pamilya. Lord, salamat kaayo. Ikaw Ginoong Dios nagpabarog kanamo, naghatag kanamo og langit nun nga kaalam, pinaagi sa imong mga pulong. Nini nga kabuntagon, ako ang gisalig kanimong tanan, among matag usa kinabuhi. Ginoong Dios, susiha ang among matag usa kasing-kasing panghunahuna. Adin Ginoo, kung doon na may mga lama nini Ginoong Dios, kami naghangyo sa imong kaluoy, imo kami pasayloon, imo kining hinluan Ginoong Dios, aron nga ang among mga pagdahig karon mudangat diha sa imo Ginoong Dios nga kingharian. Salamat Ginoo, adin ikaw mag-abli sa makausapa sa imong mga pulong aron among pagkatun-an. Salamat Ginoong Dios, ikaw sa makausapa maghatag kanamo og kaalam nga langit nun Ginoo, tungod kay dili namo masabtan ang imong katuyuan nganhi kanamo bisan pa nini nga kabuntagon kun wala ikaw magatabang kanamo. Ginoong Dios, kisalig namo kanimong tanan, gitugyan namo kanimong tanan. Kanimo ang tanang mga pagpasidungog, kanimo ang tanang mga pagpasalamat, pinaagi sa pangalan ni Ginoong Jesucristo. Amen og amen. Igsoon, ang dako nga kahigayunan nga gitugot sa Ginoo kanato karon nga kabuntagon, maghatag kanato og dako nga mensahe alang diha sa itong matag usa kinabuhi. Dunay mga panghitabo, dunay mga kananaang gikinahanglan nga atong sabton, ilabi na gyud kananaang sa ato ang pamilya ug diin usab ngadto sa ato usab nga kananaang panggobyerno sa pamalaod nato. Dunay gusto ipaabot ang Ginoo sa ato karon nga kabuntagon. Mangutana ko, usa ka pangutana, kananaang ang pagsilot ba o paghatag o kananaang ingon nato nga punishment ngadto sa atong mga kanakan tungod sa iyang mabuhat nga dili maayo nga kinaiya. Nagpasabot ba na nga wala nimo higugmaa ang imong anak? Nagpasabot ba na nga wala nimo higugmaa tungod kay naghatag ka kaniya og silot o punishment? Tungod kay usa man ka pangutana gud o sa kabugat karon nga kanan ang controversy diha sa tuwa nga palibot o sa tuwa usab nga panggobyerno. Nga din sa tuwa karon nga kanang panggobyerno, sa tuwa karon nga mga pamalaod, dili na ka pwede ngadto sa imong anak makahimo og kanang ang bisan pulong lang nga dili maayo ngadto sa imong anak, pwede na ka hatagan o kanang ang wingon nato nga disciplinary action sa tuwa ang panggobyerno. Pwede na ka isumbong ngadto sa DSWD, no? So amping na, doon na mga pag-amping nga himuon tungod kay dili na ka pwede makasulti o kanang negative nga mga pulong ngadto sa imong anak, no? Tungod niining ato ang pamalaod karon. So dili na ta pwede nga magpataka lang, no? So kana bang ato ang paghatag og silot ngadto sa atong anak, nagpasabot ba nang naa siya nga wala na tay gugma? No?
So usahay manggod diha sa atong pag-consider o pag-adapt niining kanang naang pamalaod karon sa atong panggobyerno, kabahin ni anang pagdisiplina. Mao man ni siya, kabahin ni anang pagdisiplina. Kanang usahay manggod kanang ang kun atong tan-aw na umayo, ang gikinahanglan o ang maayo lang buhaton di ay sa kaginikanan, kanang ang i-recognize ra nimo kana ra yung mga maayo nga buhat sa imong mga anak. So kung dunay dili maayo o dunay behavior o dunay karakter ang imong anak nga dili unta angay nga kanang pagabuhaton, so gikinahanglan na ampingan ng naasya. Sa pagkakaroon ba diha ba kanato gikinahanglan pa ba ning pulong nga disiplina or discipline, no? Tungod kay ang pulong sa Dios, ang balaan nga pulong sa Dios nagtudlo man kanato, naghatag kanato nga mga ginikanan ba nga kanang muhatag og proteksyon ngadto sa atong mga anak in the future. Mao man nga asya gud nga unta ang pagdisiplina dili unta kana uwadon, nga unta ang pagdisiplina unta maghatag og dako man nga kaayuhan ngadto sa atong mga anak. Now remember, ang kanang the word discipline comes from the word disciple. Ang disciple mao na siya is a learner. No, kung atong diskubrihon, ang disciple is a learner. So kinahanglan tudluan. So the word kanang ang discipleship, the word discipleship nagagad nang naa siya, nagpasabot na nga nagkinahanglan og disiplina. Mao man ang naa siya. So ang Great Commission nga katong giingon ba sa Great Commission na to, go and make disciples. Ang paghimo di og disciple nagsugod diha sa ato ang panimalay. Paano man nato ni siya ma-exercise, paano na ato na siya magamit from the word discipline. Gikinahanglan ang disiplina. Now, unsa man ang nakahatag og kahayuhan di ay kanang diha sa pulong nga disiplina, no? Atong basahon ang kanang ang pulong sa Dios diha sa Hebrews. Ang Hebrews chapter 12 verse 5 to 11 mao ni ang atong patukuranan karon nga kabuntagon, no? Hebrehanon Hebreo kapitulo 12 bersikulo 5 ngadto sa 11, no? Nag-ingon siya sa kanang ang ihang mga pulong, and have you forgotten the exhortation that addresses you as sons? My son, do not regard lightly the discipline of the Lord, nor be weary when reproved by him. For the Lord disciplines the one he loves, and chastises every son whom he receives. It is for discipline that you have to endure. God is treating you as sons. For what son is there whom his father does not discipline? If you are left without discipline, in which all have participated, then you are illegitimate children and not sons. Besides this, we had earthly fathers who disciplined us, and we respected them. Shall we not much more be subject to the Father of spirits? Shall we not much more be subject to the Father of spirits and live? For they disciplined us for a short time, as it seemed best for them, but he disciplines us for our good, that we may share this holiness. For the moment, all discipline seems painful rather than pleasant, but later it yields the peaceful fruit of righteousness to those who have been trained by it. No? Sa Bisaya, sa Cebuano atong basahon ni sa Cebuano, nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo, ingon nga iyang mga anak? Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo, ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. No? Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gigugma, ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. No? Lahutay sa inyong giantos ingon nga
disiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan. Kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya kung dili mga anak sa gawas. Ang atong mga tawhanong amahan nagkastigo kanato o gitahod ta sila. Dili ba mas labi pang dawato nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kita kinabuhi? Kay disiplina kita sa atong mga tawhanong amahan sulod sa mubong panahon lamang sumala sa ilang ginhuna nga ngay buhaton. Apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Walay kastigo nga dili sakit o dili gayud kini makalipay. Apan ang sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matarong o malinahon. Ang pulong sa Dios magapanalangin kanato nini nga kabuntagon. Unsa man kaimportante gyud ay ang disiplina. Para sa atua, para sa imuha karon kadi nakadungog sa pulong sa Dios. Unsa man ang disiplina alang kaninyo. Ang pagdisiplina ba kanang naang nawala na ba diha ang gugma? Discipline is loving. Ingnon kanako nga ang pagdisiplina usa kana kapag ila sa gugma diha kanimo, no? Usa ka gugma ang pagdisiplina kay kung dili ka disiplinahon nagpasabot ng naasya ang giingon kaganiha nga kung walay disiplina nga imong bation diha sa imong ginikanan tingali dili ka tinuod nga anak, tingali adapted lang ka, no? So ang pagdisiplina usa ka gugma, no? Discipline is loving. Atong basahon ang Proverbs chapter 13 verse 24, no? Ang Proverbs chapter 13 verse 24 nag-ingon siya, kung dili mo kastiguhon ang imong anak, wala mo siya mahala. Apan kung gihigugma mo siya, imo siyang pantunon. Klaro ang pulong sa Dios igsuon nga nag-ingon nga nagkinahanglan gyud disiplinahon. No, so naagyod ang disiplina. Dili pwede mawala ang disiplina bisan pag mag-unsa nang naang atong panggobyerno. Apan klaro naghatag og pagtudlo ang pulong sa Dios nga kastiguhon jud do nagyoy disiplina. No, do nagyoy disiplina nga mahitabo. Kung gihigugma nimo ang imong anak, gikinahanglan dunay disiplina. Kinahanglan jud nga kanang naang niingon diri kung dili mo kastiguhon ang imong wala mo siya mahala. So nagpasabot ba walay gugma nga involved kung walay disiplina diha sa pamilya, kung walay disiplina, walay gugma nga involved diha, wala makita diha. So nagpasabot discipline is loving. Ang paghigugma ng naasya tungod kay nagpamatuod man ni apan kung gihigugma mo siya imo siyang pantunon. Siyempre kung ang imong anak nakit-an nimo nga nagabuhat og dili maayo, kung imong nabati nga ang kanang gihimo sa imong anak dili na maayo, kinahanglan yun nga imo sab siyang sultihon. Kung naghunahuna ka, kung imong gibati nga imong gihigugma ang imong anak, then wala pa gani niya buhata ang dili maayo, wala pa gani siya mahitong pawak ngadto sa kanang dili maayo nga resulta, imo na siyang badlungon, imo na siyang kanang naang disiplinahon. So dili gyud pwede nga wala ang disiplina bisan sa mga Kristohanon. Diha sa Kristohanon, importante sa Kristohanong kinabuhi nga doon nagyoy disiplina. Tungod kay kung naa ang disiplina, mauni ang pag-ila nga dunay gugma. Bisan si Ginoong Jesucristo, naghatag og mga pagdisiplina. Unsa man ang nahitabo sa dihang siya misuroy, sa dihang siyang miadto sa templo. Pag-abot niya sa templo, unsa man ang hitabo dito? Ang templo gihimo na nila nga sugalan, ang templo gihimo na nga kambyuhanan o kwarta. Sa kasuko ni Ginoong Jesucristo, unsa ang iyang gibuhat? Iyang gipangtuwang ang mga lamisa. Tungod kay nga naman, wala na'y pagtahod diha sa templo. Wala na'y pagtahod diha sa kananaang
ato ang nga tigumanan. Same gihapon kumusta man diha sa ato ang mga iglesia. Dili gihapon mawala ang disiplina. Naa gihapon ang disiplina tungod kay wala may iglesia, wala may church nga namugna nga wala pud tay gibasihan nga atong gikasabutan nga mga kasabutan sulod diha sa iglesia. Mind you people, mga pastors, wala ba ka ta maglapas pod sa mga katungod diha sa atoang iglesia, diha sa mga membro, diha sa atoang kauban diha sa iglesia. Remember nga ang church dili ikaw ang nagmugna. Ang Dios mo'y nagmugna. Busa kinahanglan ampingan sa ang atong iglesia. Asa kita gipadala sa Ginoo, kinahanglan mag-amping usab kita. Usa na ka disiplina sa atong kaugalingon. Usa na kapag pahinumdom kanato. Adin, doon na tayo control, no? Doon na tayo control sa atong kaugalingon, isip alagad sa Ginoo. Una ang imong kaugalingon. Kung gihigugman nimo ang church nga diin, asa ka gidala sa Ginoo. Kung gihigugman nimo ang mga katawhan, adin imong gialagaran, then you have to love them. Discipline. No? Discipline is loving. To kay giingon dito, nga kung kanang dili nimo kanang pantunon nagpasabot walay gugma. No? So ingon ana kay importante ang disiplina. No? Second, discipline is teaching to obey. So ang disiplina daw nagtudlo sa pagsunod, no? Ang Colossians chapter 3. So atong tan-awon ang Colossians chapter 3 verse 20. Nag-ingon diri ang Colosas, usa ka panambagon usab kining mga anak, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Usa ka pagtudlo ba nga ang mga anakan tudluan nga kanang naang mutahod sa ginikanan, no? Tudluan nga magmasinugtanon ngadto sa mga ginikanan. Ang disiplin naghatag ni og pagtudlo. Ang disiplina naghatag og pagtudlo nga ang mga anak musunod gayud sa ilang mga ginikanan, no? Dili na to kaliptan tungod kay mao ni ang pamaagi nga atong matudlo ngadto sa ato ang mga kanakan. Dili man lang gud kita kun ikaw karon igsuon do na kay mga anak nga dagko na kanang ulahi na nga imong tudluan, dili pa ulahi igsoon ingnon taka, dili pa ulahi ang pagtudlo. Nganuman kung tudluan nimo kini imong mga anak karon, kung i-train nimo niya sila kanang ilang nakatunan diha nimo isip ginikanan, ila na kanang madala matudlo usab ngadto sa ilang mga anak. So mao ni ang right nga kana na ang training nga kinahanglan sa atoang mga anak. How about sa mga anak nga dili paminaw? No, kung may tabo man nga naay mga kanakan nato nga dili maminaw diha sa atoang mga pagtambag, diha sa atong kanang paghatag og disiplina ngadto kanila, ayaw undang. Ayaw undang. Kay dili mahimo epektibo ang usa ka kanang teacher, ang usa ka magtutudlo, dili mahimo epektibo nang nasya kung sa usa ka higayon mo tudlo, undangan dayon. No? So mo man ang nasya. Ang pagpanudlo dili pwede undangon. Padayonon ng naasya. Ipakita ang katarong diha sa tong pagtudlo. No? So nagpasabot na nga kung wala pa man ma-absorb sa usa ka bata ang imong pagtudlo, nagpasabot na nga kung wala pa man makuha dayon sa bata, dili kinahanglan nga mo undang ka, kun dili consistent ang imong pagtudlo, padayon ang imong pagtudlo ngadto kaniya tungod kay pag-abot sa higayon ani anang naasya, ma-realize nang naasya nga ang gitudlo di ay ni mama, ang gitudlo di ay ni papa, alang kanako naghatag di ay kini niya og kanang dako nga pagtulunan nga din ako usab nga ikanibuhi akong dalhon. Pag mo undang mangguta na manggoy usahay kanang naay panultihon ba nga moingon lagi nga kung unsa man ang kanang naang punuan mausab ang bunga.
So ang gibasihan ni ana unsa ang imong kinabuhi kaniadto. Now remember, nagsugod yun tang tanan sa kanang sala. Ang tanan makasasala sa tubangan sa Ginoo. So wala ko mahibalo unsa ang history sa imong kinabuhi, unsa ka kaniadto, apan ang pagdisiplina kini karon nga duna na kay kinabuhi, naa na ka nagkinabuhi uban kang Kristo. Ipakita ngadto sa imong mga anak ang pagdisiplina pinaagi sa pulong sa Dios. Ayaw pag-undang. Tungod kay kung muundang man ta sa pagdisiplina sa atong anak, wala ta maghatag og insaktong pagtulunan sa pagsunod unya sa pulong sa Dios. Ang ingon siya, obey your parents. Ang gitudlo ng nasa mga anak ba nga pag masinugtanon kanunay sa mga ginikanan, no? Kay mao ni ang makapahimot sa Dios. Kini pa lang nga bersikulo kung ato ning basahon ngadto sa atong mga anak. Ato ning himuon nga panambagon. Mga anak, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimot sa Dios. So, kinsa man ang dili gusto nga mahimuot ang buhi nga Dios. Kinsa man ang dili gusto nga atong pahimutan ang atong buhi nga Dios. Mapahimutan nato ang atong buhi nga Dios pinaagi sa pagtudlo, pagdisiplina ngadto sa atong mga anak. Padayon nga pagtudlo. Third, discipline gives positive result. Utuo ka ba ni anak? Nga ang disiplina daw naghatag daw og positibo nga mga resulta kanang dunay bunga ba, no? Dunay bunga. Balik ta sa ato ang teksto, no? Sa Hebrews chapter 12 verse 11. So nag-ingon dito ang verse 11, walay kastigo nga dili sakit o dili gayud kini makalipay. Positive, negative. No? Lisod-lisod kay niingon man walay kastigo nga dili sakit o dili gayud kini makalipay. Apan atong padayonon, apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matarong og malinawon. Wow. Kung atong dawaton ang disiplina, muhatag ni og positibo nga result. Lamang pagsugod, mao man gyud ang naa siya, wala may sugda nato nga sayon. Kay kung musugod ta nga sayon ra kaayo, paano ba kata malipay ngadto sa ending? Dili man gyud siguro ba? Bisan sa kanang naang sa ato ang kinabuhi, musugod yun, mas nindot yun nga nagsugod ka sa kanang naabang nagsungsong bitaw ka sa pinakalisod. Oh, sama ba kanang naang kana bitaw maglangoy ka? Mulangoy ka sa dagat, unya na kay kabutono na imo ang padulungan abtunon nimo nun asya. Unya kanang sulog kaayo o dili balud kaayo. So kana ba? Kana nga kanang naang paglangoy nimo ba? Pag moabot na ka dito sa kanang naang imong padulungan, sa imong kabutonon nga imong padulngan, pag makaabot na ka dito, wow, bisag unsa ka hangat sa imong paglangoy, kay niabot ka dito, usa ka kalipay nga dili nimo mapugngan ba, nga na-achieve nimo nang naa siya luyuman sa kanang ang dagko nga balod, luyuman sa kanang sulog nga imong gisungsong, apan ang kalipay dili kapugngan. Igsoon ingnon ta ka, ang kinabuhi ingon ana. Wala magsugod ang kinabuhi ngadto sa haruhay nga bahin, kundili nagsugod ang kinabuhi sa lisod kayo. Same gyapon sa pagdisiplina. Ang disiplina naghatag og positibo nga result. Tungod kay nganuman, tinuod sakit ang primero. Sakit dawato nato bisan pa ang pulong sa Dios. Pag magtudlo na gani nato ang pulong sa Dios, unya kana na ang batio nato nga unsa nga tong gikinabuhi nga din sukuhi di ay sa kanang naang gisulti sa pulong sa Dios. Una nga madawat nimo na naa, lisod kaayo usbon dayon. Tungod kay nagpabilin ang pagbati diha sa ilalom nga din sakit nga gitudluan. Apan kung imo kanang dawaton ang pulong sa Ginoo nga din mauman kini ang kamatuoran ug mauman kini ang katuyuan, diha makit-an nimo ang tinud-anay nga kausaban, diha nimo makit-an ang kinabuhi di ay nga pinakaharuhay kayo nga kinabuhi.
No? Ang pagkastigo una sakit pa nang naa siya. Tungod kay giingon man dito walay kastigo nga dili sakit o dili kay kini makalipay. Yes. Ang pagdisiplina dili gyud na makalipay. No, ang pagkastigo kaniadto masayahay ang karon nga generasyon, ang karon nga kanang mga kabataan tungod kay ang kana bang ang ginikanan kutob na lang sa sulti. Labi na gayud kay ni-apply na ning atong balaod ron nga dili na pwede ang mga bata pasakitan. Oh. Kusi na lang sa kilid. Kusi na lang sa bugan. Oh. Mao man ang naa siya ba kay nganuman gumikan aning balaod na to karon dili na pwede na naa siya nga makahimo ka. Nga karon ang mahimo sa ginikanan sulti na lang gyud, tambag na lang gyud sa anak, dili gyud ta muundang. Tungod kay dili man maangkon, dili man madawat sa tong nga anak ang positibo nga resulta diha sa tong mga pagbadlong. So ang pagbadlong usahay sakit, sa sinugdanan sakit. Oh, same ra gud gihapon ang atong buhi nga Dios. Nagdeal siya sa mga Israelita, yun sana niya pagdeal. Gi-provide ang tanan nilang panginahanglan. Bisag bagutbot, sigig bagutbot, sigig yaw-yaw. No? Pero gi-provide sa Ginoo. Gihatagan sila og giya. Kinahanglan, dili mo moagi dinhi, diri mo moagi. Gihatagan sila og mga rason. No? Ayaw buhatan ni. Until nga nahitabo nga kanana ang dili na maayo ang ilang gibuhat. Wala ba sila gisilutan sa Ginoo? Gisilutan sila sa Ginoo. Pero ang iyang pagsilot sa atong buhi nga Dios dunay katuyuan. Dunay specific purpose. Ang katuyuan sa Ginoo nga gisulutan ang mga Israelita aron mobalik ang ilahang relasyon ngadto sa Ginoo. Same gyapon sa tuwa. Ang punishment sa Israelites, sama gyapon sa tuwa. Ang katuyuan sa Ginoo nga ang ato o ang iyahang relasyon magkatakdo kanunay. Mao po ni ang gibuhat sa Ginoo kanato. Disiplinahon gyud ta kay ngano man niingon siya sa verse 6, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyahang gihigugma og kastiguhon ang tanan niyang anak nga giila. So, kanang tanan niyang anak nga giila, iya ginang kastiguhon. No? Nagklaro man ang versikulo 6, disiplinahon gyud sa Ginoo. No? Ang tanan nga iyang gigugma. Tungod kay gigugma ka sa Ginoo, disiplinahon gyud ka. Ayaw ka balaka, ayaw ka kanang kalain nga dunay kanang disiplina. Tungod kay mauni ang insakto nga relasyon nga kanang gihatag sa Ginoo sa atoa. No? Kay dili gusto ang Dios nga magpadayon ta nga magpakasala. Dili gusto ang Dios nga mobuhata og mga sala. Tungod kay kining maong mga sala mao ni maghatag og kadautan diha sa tong espirituhanon nga kinabuhi. Ang gusto sa Dios nga kita mo bati nga siya nahigugma kanato. Ang gusto sa Dios nga ipailan niya kanato nga kita iyahang mga anak. No, ang Proverbs 22. So ang Proverbs 22 verse 15. No, unsa ang giingon diha sa Proverbs 22 verse 15? Niingon siya dito nga kinaiya sa mga bata ang pagbinuang ug pagkadanghag. So usa ka kinaiya giday sa bata ang pagbinuang ug ang pagkadanghag apan ang pagpanton makahimo kanila nga buutan. So the right reason ngano nga gikinahanglan disiplinahon gyud, no? Ang anak ang dinhi pagani pantonon gyud. So nagpasabot ba nga kanang pasakitan gyud apan tungod kay wala na ang naa na ang balaod nga dili pwede pasakitan ang mga anak. Tungod sa imong gugma ipabati kana ngadto sa imong mga anak. So, pantunon jud aron sila mahimong buutan. So, ang karakter jud sa usa ka bata, naagyoy karakter sa usa ka bata nga kanang badlungon ba? Oh, no? So, napoy karakter jud sa usa ka bata nga kanang word nga pagkadanghag. Nga usahay biya
kita nga mga ginikanan gamito nato ning asyang pulong nga kanang danghag kung bata ka danghag yo kakayo. No? Careless ba? Ona danghag yo kakayo. Dili dapat. Nga naman, sa imong paghimo niya nang wala ka maghatag og positibo nga result. Dili man na mo'y pagbadlong, dili man na mo'y pagpanton. No? So, kuhaa ang positibo nga pamaagi sa pagbadlong ngadto sa imong anak. Kanang na ang ibutang sa imong hunahuna nga ang kinaiya sa kabata, kung bata magani, naagyod ang kinaiya sa kabata. Kanang badlungon gyud. So, ikaw niagi po ka diha. No? Niagi po ka din ha. Nahimo po kang badlungon kaniadto. Nahimo kang buutan tungod kay ang imong ginikanan nagtudlo nimo, nagbadlong nimo, nagpanton nimo. Gabi sa una ang pagpanton, pagtudlo kaniadto, grabe ang latos. Iagi po mi ni ana, iagi po ko ni ana. Latos gyud. Apan kana ba nahimo bang dautan? Wala. Naghatag og dako nga pagtulunan alang kanamo. Kadin kami karon dili pwede ngadto sa among mga anak usab magpabati kun unsa ang gipabati ngadto sa among ginikanan. Kun dili ang pagbadlong kana na ang mohimo og maayo nga relasyon between sa ginikanan og sa mga anak. Next, unsa pa may nahatag sa disiplina? Unsay nahatag nga kaayuhan? Discipline gives a long-term benefit. So long-term benefit nahatag diha sa kanang pagdisiplina. No? So dunay recipe nga diin gibilin ang Ginoo alang kanato sa kanang ato ang pagpanton sa ato ang kanang kanabitang pagdisiplina sa ato ang mga anak aron makita nato na siya kanang giingon diha sa Proverbs chapter 29 verse 17. Kanang giingon diha ba? Verse 17, nag-ingon siya diha nga, pantuna ang imong anak o ikapasigarbo mo siya sa kanunay kay dili gayud siya magbuhat sa butang nga makaulaw kanimo. So, kana ba? Kana bitong pagbuhat, mao man ni siya god ang gusto sa Ginoo. Mao ni ang recipe sa Ginoo nga gibilin ngadto sa mga ginikanan. Mao ni ang kagustuhan sa Ginoo. Panambagon nga nag-ingon, pantunon ang mga anak, pantuna ang imong mga anak og ikapasigarbo mo siya sa kanunay. Paano man mahimong ikapasigarbo nimo ang imong anak? Mapasigarbuhon ba ka kung ang imong anak nagpabilin nga badlungon? So kung nagpabilin nga badlungon ang imong mga anak, so nagpasabot ba nang naa siya nga duna pay kulang, duna pay kakulangon diha sa imong pagdisiplina? Nagpasabot ba na siya nga wala na maghatag og kanang naang maayo nga benepisyo? So ang hisgutan diri, discipline gives a long-term benefit. So unsa may na benepisyo? Paano man nga ikapasigarbo nimo ang imong mga anak, no? Makapasigarbo ka sa imong mga anak kung diha sa imong pagdisiplina, diha sa imong pagpanton sa imong mga anak, kanang naang makita nimo ang resulta nga magbuhat sila sa mga butang nga dili makaulaw kanimo, no? Dili gayud siya magbuhat sa mga butang nga makaulaw kanimo. So likayan na sa imong anak nga magbuhat og mga butang nga dili makaayo alang kanimo. So, ang gipasabot ni ba ang kanang ang dungog ba? Ang gipasabot ni ba ang imong apelyido nga gidala? So, mao man ni siya. Mao ni giingon nga long-term benefit kana bang maangko nimo, madawat nimo ang benepisyo nga kanang mulahutay gyud. No? Mulahutay gyud, nagpadayon gyud. Dunay protection ba? No, usahay mo ingon ta nga ayaw gyud kanang ang kinahanglan ato yung ampingan ang atong dignidad. Kinahanglan ampingan nato ang atong apelyido. Tungod kay kana nga apelyido mauna ang kanang nahimong kasaysayan ni Rizal. Dapitan. No, mao man ang naasahay ba kana mahimo tang mapasigarbuhon nga diin kanang naa nga dungog ato ng proteksyonan, hatagan og proteksyon. Na paano man ang mahatagan og proteksyon? Luyo diha sa imong pagdisiplina sa imong kanang naang anak.
ang pagdisiplina nagkinahanglan og taas nga panahon. No? So kinahanglan disiplinahon nato ang atong mga anak sa pinakamaayo nga bahin, no? Mauni ang maayo nga bahin nga din atong mapabilin ngadto sa atong mga anak. Ang right discipline mo ni siya maghatag og kaayuhan ug mao po ni mohatag unya makaani unya kita, makaangkon unya kita og kanang naang bunga diha sa atong mga pag-antos kung kita magapadayon. No. Sa ang pagsunod nato sa design sa Ginoo sa pagdisiplin, pagkanang naang atong pag-amuma sa ato ang mga anak o sa atong pamilya, maghatag kini og kanang naang harmony, honor, obedience, respect and orderliness sa atong pamilya diha sa atong panimalay. So kung maayong pagkadisiplina ang atong mga anak, kung gitudlo nato kining word nga discipline diha sa ato ang pamilya, then maghatag kini og kanang kahamugaway. No? Maghatag kini og dungog. No? Maghatag kini og dakong respeto diha kanato. Bisan sa atong panamalay, walay kagubot nga mahitabo kung naay disiplina. So importante ang atong kanang pag-atiman, importante ang atong pagpatubo diha sa atong mga anak, pinaagi sa kananaang pagpaila sa ilaha, paghatag og kahadlok sa tubangan sa Ginoo og dakong pagtahod sa atong buhi nga Dios. Kay pinaagi niini diha sa atong mga pagtudlo, muangkon kita o mo-harvest kita og maayo nga kanang mga anak nga din adunay kalinaw, mga anak nga din adunay pagtahod, no? So dili pa ulahi ang panahon. Igsuon ingnon tika. Ang Great Commission mag-start diha sa atong panimalay. Make disciples. Give discipline. Mao na ang katuyuan sa Ginoo kanato. God bless everyone. Salamat Ginoo. Salamat Lord. Din ikaw naglugway na usab, naghatag ka na mo og higayon. Panahon Ginoong Dios nga din kami nakapamalandong sa imong mga pulong. Salamat Lord. Kini karon nga among natun-an, mahimo kini nga maghatag og dako nga katuyuan sa matag usa ka pamilya. Adili wad-on Ginoong Dios ang disiplina. Tungod kay diha sa pagdisiplina, diha sa mo ang pag-apply niini, diha sa mo panimalay. Nagpaila kini Ginoong Dios na kami nahigugma sa among mga anak. Naghatag kini Ginoong Dios og dako og positibo nga resulta bisan pa sa ilahang pagkinabuhi. Lord, akong gidangop kanimo. Akong gihalad kanimo ang tanan nga mga ginikanan Ginoong Dios. Nga karon nga kabuntagon nakadungog sa imong mga pulong. Nga dili unta wad-on ang pagdisiplina o dili unta undang diha sa paghigugma sa mga anak pinaagi sa pagdisiplina niini. Sa tanan usab nga mga anak na din nagkasimba karon, Ginoo, ako usab nga gihalad kanimo ang ilang kinabuhi. Dili nila himuon Ginoo Dios nga dautan ang pagdisiplina tungod kay naghatag kini og positibo nga resulta ngadto kanila. Naghatag usab kini og kanang pagtulon-an nga din dili na makuha pa kundi pagtulon-an nga din ikatudlo usab ngadto sa umaabot Ginoo Dios nga ila usab nga mga anak. Lord, salamat kaayo nga ang Great Commission sa paghimo og disipulo mo Ginoo Dios, pag-disciple Ginoo, nahimo kining usa karon kaang Ginoo Dios nga kami natudluan. Dili di ay adto lamang sa gawas ang amo ang Ginoo Dios nga sentro sa imong Great Commission apan mag-una gyud kini diha sa among panimalay. Salamat Lord. Ikaw magtabang ka namo. Kami magtubo pa, maglig-on pa diha sa among pagsalig, diha sa among pagkinabuhi subay sa imong kabubuton Ginoo. Lord, kung moabot man adin kami
taliwas, maabot man nga kami masayop, maabot man nga kami magkasala sa imong tubangan. Ginoo, tuguti nga amo dayon Ginoong Dios nga babati ang imong pagdisiplina nganhi kanamo. Yes, Lord. Yes, Lord. Amo na kong gibati Ginoong Dios nga kami imong mga anak. Dili adapted Ginoo. Busa andam kami pagdawat sa mga disiplina. Same sa among mga kanakan Ginoong Dios. Ako nagaampo sa nga ikaw magtabang kanila. Nga masabtan nila nga ang pagdisiplina dili kini mahimo nga dautan kundi naghatag kini og dako nga kaayuhan ngadto sa ilang matag usa ka kinabuhi. Gitugyan ako kanimong tanan, gisalig nako kanimong tanan. Ang tanang dungog ug himaya kanimo lamang nini nga kabuntagon. Sa pangalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen o Amen. Mayong buntag o God bless everyone.